Nag-request ang Talisay City Police og bullet trajectory sa nitabong pagpamusil ni Spio Mikey Espina. Kinaron mahibaw-an kung asa nanukad ang gunman. Base usab sa CCTV footage nga nakuha nga way nakitang migawas sa puting van ug wa usay na recover nga empty shells. Samtang baran karon ang backtracking sa kapulisan sa mga dinakpan ni Spio Espina kaniadto ilabi na sa mga sakop sa Kuratong Baliling. Matod ni Chief Inspector Arjolito Cabagnot, ang Deputy Chief sa Talisay City Police, nga may unta kon ang cellphone Espina i-turn over sa pamilya ngadto sa kapulisan aron makatabang o makahatag og lead sa kaso. Hinoon dili sila makapugos niini. Naan may mga nakuha nga mga pangan pero di may ka-identify o kining mga personality ha. Member ba ni Kuratong? Kaya man nakabutang ko dito nga unsang grupo ha. Unya sayod ta nga itong mga panahon na daghan po ni siya mga nadakpan kay investigador na siya dire. So di pa mi ka-determine og kinsa nila adto ang mga member.